Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi ug sa kahupungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozami sikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kininausab si Father Jesse Langgam. Magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sulod sa ikalima nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Abril 30 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini mutuo kamo ug dili na ako makisulti kaninyo og dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Atong miaging adlaw, naghimo kog sa akong binulan nga misa dito sa usa sa mga kapilya dinhi sa parokya. Ya samtang nagmisa ko at bang sa kapilya naa dito ang dalan man no, anang dalan nga kamulong gi-construct. Nilabay ning usa ka mama kuyog sa iyahang naa tingali gito sa mga 5 nga to sa 6 anyos nga bata. Ang mama nagpugos og mga gipalit nila nga bugas o sa pikas kamot kining dilata pod nga dunay Paris nga noodles. Nya nagsunod ding bata nga naglakaw. Samtang naglakaw sila, timing sad kaayo nga ni labay pud ning kining bulldozer no nga nagtrabaho man gud ang dalan. Nya tungod kay dako ning maong sakyanan, nahadlok ang bata ni hilak nya ni lingkod dito sa dalan. Wa pula ang gibuhat ang mama. Dili madungog ang tingog sa mama nga nagsulti kay lagi kusog man pud ang tingog sa kining bulldozer. Pero ang nakita na lang nako mao nga nihilom ang bata paghilak, nitindog siya dayon nitikubo ang mama dayon iyang gibala ang iyahang anak. Nya samtang naglakaw sila pauli sa ilaha, nagtan-aw ko aning mga butangan nya kapapalandong ko ngano kaha nga nihilom ang bata ug ngano kaha nga niundang siya og hilak. No ana nga pagbati. Kasulay man sad ko nga mahadlok sa una akong mama giday na akong duulan. And muhilom ko kung naa na siya tungod kay mubati man ko og security, seguridad. Kay kahibaw ko nga naa siya unya di ko niyang pasagdan. Ako ni gisulti ninyo mga igsuon, I may be assuming sa bahin sa bata nga nung nihilom siya, pero para nako mao gito ang hinungdan. He felt nga dili na siya ngay mahadlok kay naa ang iyang mama kauban niya. Nya gisapupo pa gyud siya, gikarga siya no, gibaba. Amo tunto ano nang lakaw sila nang uli sa ilaha nga wala na muhilak ang bata. Ako ning gisulti ninyo tungod kay diha sa ebanghelyo karong adlaw, while atong miaging mga adlaw, Domingo di naghisgot si Jesus mahitungod sa atong pagka mga sanga niya nga mao ang punuan sa paras. Nya naghisgot siya mahitungod nga sa atong tahas sa pagpakita sa atong paghigugma kagahapong adlaw, pinaagi sa atong mga buhat no. Sa atong paghigugma niya makita diha sa atong mga buhat. Timaan nga ang atong pagkaputay sa Ginoo, dunay sangon nga mahimong kitang magsasangyaw sa ebanghelyo. Unya nindot kay karon. Tungod kay sa ebanghelyo karong adlaw, adlawng Martes, wala gibulag usab ni Jesus ang iyahang makanunayong pag-atiman og presensya nga maghatag kanatog seguridad. Ang balikon, atong Domingo, naghisgot ang ebanghelyo mahitungod sa atong pagkakutay sa punuan si Jesus kay mga sangata. Kagahapon, Lunes, naghisgot si Jesus mahitungod sa atuang pagpadayag unta sa atong paghigugma ngadto niya isip iyang kutay, isip iyahang mga sanga
sa pagbuhat sa mga butang nga iyang gisugo kanato. Nya kay gisugo man ta nga mobuhat sa mga butang nga nagpadayag sa atong paghigugma niya, naagid na mga higayon sa atong pagpadayon sa kinabuhi nga hagiton tas pagsulay. Pero nindot kayong gisulti ni Jesus karon sa ebanghelyo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Nya iyang gidasunan pagyod, ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Mubiya ako apan mubalik ako. Timaan kini sa makanunayong presensya ni Jesus nga nag-uban nato. Dili gid siya mutugot nga mahitumpawak ta sa kadautan. O kung mahitumpawak man ta sa kadautan, siya andam kanunay muluwas ug musapupo kanato ngadto sa iyang mga bukton. Maghatag ni natog seguridad o paglaom sa kinabuhi mga igsuon. Maghatag ni natog kusog ug kadasig sa pagpadayon sa atong tahas ug misyon. Maghatag din nato sa kikinahanglang seguridad aron nga bisan paliwala sa daghang mga hagit ug pagsulay sa atong misyon, dili ta mawad-ag paglaom na sa tumoy sa atong paningkamot nagpaabot ang Ginoo. Mao ni nga bisan kun walay mobalo sa imuhang kaayo padayon sa pagbuhat og maayo nga butang. Bisan kun daw nabati nimo nga murag wa sad balusi ang imong paghigugma, ayaw hunong nga mopadayag ug mopabati sa imong paghigugma. Bisan dunay mga higayon nga daw walay nahimong maayo o walay naabot nga maayo alang nimo ang imuhang pagsangyaw sa ebanghelyo, padayon sa pagpaningkamot nga makasangyaw sa ebanghelyo. Dinhi sa bukid daghan kay kog mga kaguol, aside sa mga finances, mga problema sa financial nga bahin, ay mga kapilya dinhi, duha no, ka kapilya nga para nako usa sa mga giampo gid nako kanunay. Duha ka mga kapilya nga mag-uol ko basta moadto nako didto kay wala nay mo simba. Dinhi usa no. Kini usa pod wala man sila kapilya pero akong ginisahan para mabansay ang mga tao nya eventually basin makatupod og kapilya sa umaabot nga mga panahon. Nag-uol ko daw mabati na ako nga murag buhay walay bunga ang akong paningkamot pero nipadayon ra ko pasaligon manggug ko sa Ginoo nga kahibaw ko nga mo'y dunay gahom sa pag-usab sa kasing-kasing sa tawo ug pagdala nila balik ngadto sa iyang sabakan. Mao nga wa gyud ko mohunong adto gyud gihapon ko sa mga kapilya, magbisa gihapon ko, magsangyaw gihapon ko sa mayong balita, akong kusgon akong wali aron makadungog ning mga salingan nga naminaw nako aron nga makabati sila sa mga pulong sa Ginoo. Nya diampo nako sila kanunay nga ang Ginoo na po'y mo dugang sa ako ang nahimo og nabuhat dinhi alang sa mga tao. Ako ning gibuhat mga igsuon bisan og wala ko'y naabot no sa ako ang paningkamot. Kapoy kaayo, di na ko mag-expect nga dunay halad tungod kay wa gani na nimba nya dunay pay halad nya maka-compensate tingali sa ako ang kakapoy wala na. At the end of the day bisag kapoy kay ko ang satisfaction nga ako nagyong nabati nagikan ra gyud sa Ginoo nga siya nisaad nako nga dili lang ko mabalaka o dili mahadlok upadayon lang ko sa akong misyon og tahas nga gisangon niya nga hinako. Mao ni akong punto mga igsuon, akong balikon. Si Jesus naghatag karon nato ni anang maong paglaom og seguridad. Ingon siya, ayaw kabalaka ug ayaw kamog kahadlok. Bisan kun mobiya siya, mubalik siya. Ug bisan kun mobiya siya, muabot unya ang Espiritu Santo nga maoy maghatag kanato sa grasya ug kalig-on nga atong gikinahanglan. Nindot kayo kay human niya gisulti kini sa mga tinun-an, ang katapusang mga pulong giingon ni Jesus, ana manglakaw na kita. Timaan nga mupos lang ta, mamalandong sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa mga panahon nga maluya, bation na to balik ang grasyang kanunay natong gisinati og nadawat gi kaniya, nya mupadayon na sad sa atong tahas ug misyon. Ni ako karon sa Giban Falls, human sa ako ang pagbisita sa Giban, barangay Giban, mao ni ang kapilya barangay nga wala pa sila kapilya, nya ako nang duawon nya magnisa ko para makatukod tag kapilya puhon nya. Ninaog ko dinhi sa Giban Falls. Dunay mga 600 kapin ka mga steps gikan dinhi paingon to sa babaw. Kapoy gyud. Plus ako tuhod pa nga kanang sana murag hadlok pa kaiba no, kanang hadlok pa kaayo ipaspas og tikang. Kapoy unya hadlok pero padayon lang gyud ko gihapon. Kay kahibaluman ko nga makapalig-on ko ni sa akong tuhod kini akong gibuhat. Nya kahibalusan ko nga di ko pasagdan sa Ginoo. Sa akong mga lakaw kanunay siyang naa. Siya man mismo ang mipasalig nako ni ana. Mga isuon ko diha ni Kristo dinhi na lang kukutob. Apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong greetings
tatanan nga karong adlaw nagsunod ni itong programa. Daghan kayong salamat. Unang-una kong pasalamat sa akong mga kauban karon dinhi sa Giban. Uyog nako ang atong mga seminarista dinhi sa Concepcion, si Seminarian John Michael Turmes, niya ang mga kauban ako sa kumbinto, na dinhi si Pau Pau, si Junmar, si Ado ug si Carlo. Kaming unom ang nagpuyog karon sa mga misa dinhi sa mga kapilya, no. Salamat kay ninyo mga igsuon ug mga anak sa Dios nga bisan og kapoy usahay, luya usahay, pero wa gyud mulunga kanunay muuban nato sa ato ang mga lakaw ug mga misa. Ako pod nga greetings sa mga migreet nato karon dinhi samtang ninaog ta ni Ate Elisa Ubihas ug sa mga kauban niya nga nagatiman ining maong falls. Imbitaron mo nako nga muanhi dinhi pod aron masinati ninyo ang kabugnaw sa dapit, labi na kay init kayo karong panahona. Baklay gyud noon ka pero exercise man pod, no. So anhin mo dinhi, no, kung ganahang magpabugnaw. Bugnaw ang hangin, nindot ang palibot, nya lami kayo mulangoy sa tubig nga naa sa tong likod, no. So maami pud ta puhon, no, kung magka-lugar mo, no, puhon-puhon. Salamat usab sa kanunay natong tabang na sa atong mga paningkamot dinhi sa parokya. Akong pasalamat sa mga kauban nato sa Parish Pastoral Council, sa Parish Finance Council, nila ni Nanay Luisa Turmes, kang Padre Domingo Gayula, sa pundok sa mga katikista ni Ma'am Vilma Sincunyege, sa mga lay minister ni Luloy Lumakad, sa mga sakop sa pundok sa Lektor o Sacred Heart of Jesus pinanguluhan ni Ma'am Girlie Hinutan, sa Legion of Mary pinanguluhan ni Ma'am Rubilin Ikaw. Salamat kay ninyo, no, sa inyong makanunayon pagtabang nato, no. Kini sila mo atong tandem, labi na kay dunay plano nga magkumpirma na punta, no. Last year nangumpirma ta, karon mangumpirma na sad ta, pero didto ta sa mga kapilya, particularly sa kapilya sa Maligubaan, nga moadto si Bishop karong June 29, no, aron mangumpirma. Gahapon didto man ko naghatag ko sa seminar ug talk sa mga kumpirmahan. Nanduna na nalista nga mga 39 kabuok, no. Hopefully madugangan pa to alang sa atong himuon nga kumpirma didto sa Barangay Maligubaan. Salamat pod kang Mayor Jesse nga mas mahangyo na to kanunay tumiaging adlaw. Nihangyo ko niya nga mulam sa iyang motor kay naguba ko sa nato ka motor sa parokya. Gawas nga gipahulam ta niya og motor, gipahulam pa gyud driver na muna nga murag lami kay yahay kay akong pamati kay wa man ko nag-drive. Igo ra man ko ni angkas, no. Salamat kay ni Mayora, Mayor Jesse Vinia dayon kang Kuya Bumbum nga mo nag-drive nako dito sa kining mga kapilya. Salamat kaayo. Ako pod nga pasalamat sa mga nagsulod nato karon diha sa ilang mga panimalay. Katong maabot ni natong Sibya gikan dinha sa mga parokya sa Don Victoriano, ngani sa Liluan, Bonifacio, Pangabuan, Tanggob, Santa Maria, Tabid, Banyadero, Tinago, Gango, dinha sa Cathedral, dinhi sa Labo, dinhi sa Clarin, sa Tudela, dinhi sa Sinakaban, sa Jimenez, sa Panaon, Aluran, Talairon, Macalibre Alto, Oroquieta, dinhi sa Lupezaina, sa Luok Plaridel Centro, dinhi sa Baliangaw, Calamba, dinhi sa Pangdalaga hangtod dinhi sa Concepcion. Kamong mga abot dining atong Sibya may adlaw may buntag. Ug sa mga nagsunod dining programa, bisan kadtong mga tuan na sa mga lagyong dapit, labi na gid sa akong mga paryente ug mga igagaw diha sa Manila, kang Agaw Gary Vinia, salamat. Akong mangho diha sa Cagayan de Oro, kang Genevieve Langgam, salamat kaayo. Akong barkada po diha ug amigo diha sa Siquijor, no, maabot po ta diha, kang Jerome Tijada. Diha sa Pagadian, kang Lambert Blake Erquita, no, diha sa Tabina, kang Father Michael Cabilion diha sa seminaryo sa Holy Infant Seminary. Akong mga classmate diha kang John Ray Labajo diha sa Pagadian pod, no, may buntag ninyo diha. Salamat kayo sa inyong pagsunod ug pagsuporta nining programa. Sa mga naminaw nato diha sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, salamat kayo sa inyong pagsunod nato nini atong programa. Ug nanghinaot ko nga ang Ginoo unta sa kanunay mutabang nato natong tanan sa pagpadayon sa atong misyon. Ang pagdasig nato kanunay taliwala sa atong mga kaluya ug paghatag kanato sa mga grasya nga atong gikinahanglan sa mga panahon nga daw mawad-an ta, no, sa kinabuhi. Mga igsoon nini na lang kukutob, ayaw kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayod nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy, agitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon, bisan kunting init dili gayud malaya, ug timpo sa tingbunga, muhatag usab siya kanunay maayong bunga. Igsoon, ugma na usab, uban sa panabang ug pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misa misnon ug ang Birhen sa Kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo.
Ang ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon ug dili malimot sa mga panahon nga mawad-an tas paglaom. Gunit lang sa saad ni Jesus nga dili ta angay mahadlok ug mabalaka kay siya kanunay uban kanato.